Maayong adlaw dra bay unsay style dra for today's video bay gikan ta dira nagpagupit pero kay I always remind pakyutan be. I say good in your face, girl, I mean it. Wow. Pero tama na pakyut dra kay mag-prepare ta diri ilugon og pork skin. Atuasan ng hugasan tapos atuan ng pitkan og asin kay para mawala na yung mga extra content and mga lansa herns. Haplasi lang nag-asin dra abay mo lang na mga sekreto sa mga simple na mga tirada og sa mga dinalian na mga bombens ba. Og maora po ibuhaton sa ilugon bay hugasan lang tapos pitkan lag-asin og hilot-hiloton ginagmay kumot-kumoton ningon ana lang. Niya bay fast forward lagi butan sa kaldero kay ato pa man napabukalan no kay si Jason naghaling na dra Nana na mga movements dra bay kaya itong mga tropa peps na diri sa gawas pero di jud malikayan na jud tay tropa jud na super cuteness jud kayo tan-awar gud niyang Crocs o gilangkat na. Tarungan ang imong Crocs dira to gitiwasan. Og naa po diri si Baby Engineer Ayan pa cutie B. Pero nagabian na midring dapita kay naghiwa pa mga lamaserns and everythings. Og ato na po nang gihaon dra kay basig ma-overboiled ni siya ba. Pero bay deser ni mo man ni video ha bay kay taas-taas pa man ni shout out sa nato tong followers dra bay 1356 na dayta. Salamat yung paglantaw bay pa rin og buna lang gihapon. Please like, follow and share lang gihapon sa mga video bay. Salamat yung paglantaw. Og sa wala nagdugay bay nag-aso-aso na dra bay gilunod na to na ato ang pork skin dra kay para mugawas ng iyang mantika. Og ato nang ukay-ukayon bay pinadali-dali bay nya si Engineer Dre stipot lang siya dra pa cute lang gyapon na siya dra tan-awa ra gud na Nya bay kay fast forward lagi gilunodan na naglamas dra kay natanggal na mga mantika ganina sa pork skin atuan na nang gilunodag lamas dra tanan lamas na nabay diretso na ni kay dinalian naman ni siya pinaka-cowboy movements na good ni siya good og ipa brown na to na mga lamas dra og wala na nagdugay ato na nang gilunodan sa to ang mga ingredients dra di ara pwede na siya bay pero gamitan na tong fast forward lagi kay ato ang oras nagdagan man pod ang style lang ni para dali bay paghuman og lunod sa ginisa mix o kaya lang unya pwede na para dinalian ba. Sa wala nagdugay bay mao na ang resulta perfect kayo. Matching og tanduay lang ni siya bay kay karong February 14 balag dili ta katanday basta naay tanduay. Shout out tanduay basin di ay baka naman. Pero dili na to nilanganon bay gamitan na to ng mga orasyon sa mga katigulangan bay atuan na ng hapak-hapakon ug atuan na ng abrihon. Kay unsaon may pagsugod og walay mo breaking pero nadala man pod ang stopper pod kanang iyang julin-julin ba. Ibalik na to nagsampak kay para atuan na ng itagay. Unya orasyon sa mga tigulangan tagayan og gamay butang dira sa kilid. Mga legendary ray nakabalo ana bay. Pero kini mod yun ito ang tagay kay ganir man tagitay maguna-una. Pero shoutout lang ko ani akong jersey bay makasinag number 7. Tumero ng tres absent sa Lunes. Tagayon na to niya dagan pag-istorya. Og nakaplastar ng mga tropa dra abay. Kalmado lang ato ang bira diri abay. Hinahinay ba nya dagag istorya pina-uncle style lang good. Og nay batang gamay diri sa ayaw bay makalingaw lang sa pud ni bata abay liwat yo guys sa amahan pod cute kaayo. Pero niabot po dato ang tropa dre na super cute po di po magpalupig sa ka-cuteness si Dudong Wilmer. Pasyaton dayon nato ni. Pero bay atong video bay diri lang ni taman. Bay salamat sa inyong paglantaw. Please like, follow and share bay. Og padayon og buna lang gihapon. Dalaygon ang Dios. Thank you.